Eraway sa daan. Balik ka, puno. Uy, kwarta. Sa mo po nila, uy, kwarta. So, ano ka nakubutan nila ang puno? Pwede mo utang og isda, Kol? Utang? Utang na sa kasayos buntag? Mangutang ka? Utang day ron. Ha? Aw, hapon di ay. Hoy, ito! Hoy, utang! Sige lang, utang kang baka nga ka. Nilakwan mo na inyong kang itik. Gusto ba siya? Ha? Di ba kung kanta din, mabaligyan ko isda. Pagkakasta gusto ba siya? Di lagi kumukanta, gay, mamaligyan akong isda. No, dagan kumasta. Wala ba may dalandan na po, gay? Masa ko may mga istorya, gay? Wala naman kita pagkakasta. Ay, isda, Kol, utang tagpila. ko isda, Jud, Kol. Si, Ha? pagkakasta gusto. Si, utang ko isda. Adaso, adaso. Kol, utang ko isda. No, Utang ko ano isda. Lakon me. Mubili ka, ane? O, utang ko isda. Si... Ha? Utang ko isda. Lakon me. Utang na rin ulit. Sanot mo Utang lagi ko isda. Ha? Utang ko isda. Kung makasta? Wala, di kumukanta. Utang lagi ko isda. Mga minatay! Ngano, di ba mo kasabot? Uy, minatay ako isda, gikawat na ni Bikang. Inuo ko, Bikang! Bikang! Bikang ako isda, Bikang mangugos pa ka, Bikang mali ka pauta. Bikang, uy, maluoy ka, Bikang! Ang isda, Bikang! Maluoy! Uy! Yaw! Ikaw itika ka! Ibalik ka! Social distancing lang sa kayo kay Bas! Ikaw inakaya ka? A few moments later. Akong isda!